Guys, ako na pud ni si Wilberta na ami karon sa among uma, sa among gamay nga kabuhian. Ano guys, oh nagdaro kung bana. Gamay usakan. Lampas koron.
Ay! Eh! Dili nga. Ay, mo mo yun. Eh, sapo na yun. Pinupukan. Anak na sumok.
Balik.
Memory full. Memory full. Ba't na inita akong higala? Ano kaya? Tingnan ko. Ay, ako trabaho. Tunga ko aning abuno sa mga bulak magalapit sa mga ata di makaya og kasahog usa ba ni nga dagani. Pala. Kinabuhing pobre. Abanta. Pobre. Kinabuhi sa bukid nun mga higala. Abanta ta sa kainit.
jud. Ano pa? Heat stroke. Delikado ta naman heat stroke.